Ako totalan. Pila ikas na. 4,500. Upat ka pula po. Tulog sa... Sama ka po. Nagpapot na Roxanne. Ato yung... Ali right. Dalit kami. Nagpapot na Roxanne. Din nilito. Nagaw ko. Kapay nasaag ko ba eh. Lagi pa kami yaman. Nalapas na po. Kaya nalapas kay kagwang. Wali ka tuloy. Sabi, nakali! Ayun na po. Mga kabog, what's up man? Maayong gabi tanan. Attack na po mi, attack. Mga effect na na saan mi. Saan na saan mi. Hindi naman inis buyo. Yes so, hindi ko na dire kay raptor ako no. Pati atong kaon. Lamni sa kuno ilang suos din. Why ang lisodan, ang liray sa atong pistingan. Atong pistingan guys kung idukol ba yung chismis, ma-issue. Bumblalat. Bumblalat. Team loyal. Team loyal lovers. Tiara. Pwede na din yung motor eh. Tapi gilumot. Bumblalat. Ay, mga vlog. Yes, abog kitchen. Subs 8 guys eh. Paiter kayo. Pawiran. Ran, hindi to. Power kayo itong mga crew. Pura rin siya siya mangilas sa style. Alirise na nun. Mura na siya mangilas. Pawiran. Goods kayo. Attack dahil. Spare ribs yan. Ha? Spare ribs. Saan spare ribs? Ako kayo mag-pork barbecue kung sino yung mag-spare ribs. Mas nindot yun na yun. Asa ilang may ano niya, amiga? Back ribs, sir. Ana, bakrib. Back ribs. Kana back ribs kay mo. Kami kina. Isa po na ko. Banan sa ako sila. Kasi di ba upset kanina? Spare ribs ako. Spare ribs mo. Spare ribs ako. Masa nga spare ribs mo eh. Bumbal! Apil na drinks, ano niya? Wala pa. May question. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Mga sa inyo guys? Ako, Vincent. Pila guys? 119, wala pa ng drink, sir. Apil ilang drinks ako. Lemonade ice tea or Mountain Dew. Lemonade pila. 45. Ay, sa vlog. Boy, sulit. The best kayo mga kabog. Good kayo, power kayo. Sulit, the best. More sa mga inasal. Shock, baka naman. Sulit kayo ito kay pangkulap mo. Ibang diet mga kabog. Kabog. The best sa diri. Ang mga akon sa diri, mga power kayo. The best! Sunod na mo kuha na rin asa tamo. Mato may concert sa Franco ba? Kung sa ko'y ticket. Guys, kung ganahan mo maminag sound trip, mga sound trip ba ya? Huwag may ticket, no problem. Just follow our guidelines. Sundami guys, para the best inyong night pa. VIP me!
Uy, shout out Troy. Kapasay ka sa itong VIP tikitan. Chill kayo lang kandiri, lang crew, mabutan kayo. Shout out sa mga crew sa Rib Hack dahil. Shock dahil. Shout out. Error. Hoy, chicken. Error. Ribsak, mangguna. Di mo guna, ribsak. Ribshot na. Ribsak. Ribsak. Basta maura, sumpay man. Bumbalanot. Ang price sa Jinsit sa gayo. Yeah, every time nga nang kag-Andy West, naalin, matik. Sa na best. Kung si kompetensa sa Rim. nasal. At to na sa Miss Concert, free na lang. Kay kami man ang gwapo. Mga idol na nato ang mga loktar nga. Ato ng atak ko niya guys. Kay once in a lifetime naman. Grabe ya, baka naman. Si kuan si Byron sa kuan sa kanang G-Park. Shout out to Yan yung Byron. Shout out dito eh. Surprise pero nagpasugat. Ayos. No copyright. Wala lang grabe. Wala true love guys. Makabog mo na true love. Love ba? Power kayo. Okay kayo nindot kayo lang pagkaon nila. Humok ba humok? What's up mga kabog? Man namin kauno. So, manatag food trip. Music trip na punta. See you around mga kabog. We can find ways. We find ways good. Nailad mi na sa camera. Worth it naman po ni Paul. Katuyok-tuyok ra ko sa balay. Ang tanggahuna-huna. Atak Japon ni no sa kulit. Kita gig pagi mga Pinoy no mga Bisaya alas sa kalamba. Struggle is real. Kasi pana-pana na mag-vlog-vlog ka dito. Kanita pa sudlo. Matago pa nagsugo dito mga kabog eh. Kay wala nga. Asa dito mga hugyo, mangita dito mga ways, fine ways ba? Asa ta dalon paklaran. Alam kita tag mga hour. See you Franco. See you Franco. Bisag white ticket. Pass page may idol kayo pass page. Ako Urban Dub. Bumbalalot. Tayo na paagi ano no. Kasi nanaday diri ato forever. Ari na mis gawas guys. Bantay ka to dagang tao. Kita na may kuha na ni ang paagi ba kung asa ta mas mayo ano. Kung asa ta masaya ba? Kung asa kuan. Sir, sir. Shout out sa mga list na mga buutan. Ano na to da? Oh, ara na to. Ara na. Asa na? Gusto nga ro. Pangutan na lang mo if ever. Kalo dito yung entrance. Tara. Patak pa na. Tara. Wala to sud diri kung nindot ba ang kuha na to. Uy. Dino na nangitod. Mapiang kita sud dagko kita aritas gawas may piang power diri. Tana tag nabay kulapo diri. Ma'am namay kulapo. Sigarilyo. Asapo diri. Wait, klaro. Ano? Isla dress. Ang imo boy. Ice water. Nindot diri. Cool kayo para di ka mapiang, di ka bunog, pwede ra ka dito. Atak na mi. Woo! This is it, the moment of truth. Ano mo, gusto ko mangga. Pwede ra ka paminaw sa gawas. Oy, alo, shout out sa mga idol ako kaya ano. Idol. Manal na may tubig. Best, nindot kayo the best. Dili lang ka. Tripping. Power mga kabog. Jinsin. Ako migo rin si Umi ug si Sam tara. Nag-inom pa sa Franco diri guys. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Ha! Ditukar ng Franco. Wala. Haan sa? Wait, nakasunod na may ang bukit siya. Ako to tanan. Pila gasto na. 4,500. Upat ka pula po. Tulog sa So some love for Urban Dub! Ataro na. Hoy, musay may gastorya bay. Ako kitchen. Nawala ang pagkulapo. Sa duwa ko kitchen ha.
Fuck you guys! Now the last one. Thank you for giving us an amazing experience tonight. Thank you. Oh shit! Bilis yan! I want to hear everybody sing along with us in this one. Let's do this together. Come on. Walang kalaban. Wait! Come on, wait! Get! Fuck you guys! Can you explain to me what has become of us? We can never take it back. Not even pain can save us. Over na, andan na lang. Thank you na ba? Bayad na lang, 1 na over. Wala yung